Kapitan Inteng! Nagmayat gayam to'y touchscreen na cellphone na ginatangkaw kan paridgan. Mabali na makargaan iti mobile games. Padasik man tayo ayam. Daytoy. Kaya't ko daytoy. Daytan. Badaw! Itay kapay dita sa CR. Anya tar aramidom dita. Mabit lang tuyang. Sanak pa nalpas. Ay agawa am tanay sumaruno akmag. Mabit lang kunak Mike. Makauray ka di basay. Sigay, tamangalak lang ititisaw. Inton agsubliak, nasken analpas kan, ha? Ay, naskin gayam nga idulin ko na sayat na ito asilpawn. Tanusan na makita nito yung kaw. Amangan kid dino alain na. Sapay nagmayat na ito asilpawn. Rabein, badaw. Saan ka pa maturaw? Ang panginak pa lang dito ruar. Umunakalatan na maturaw. Sumarunuak taon. Anya ngay taramidem di tarwar. Sapay naglamag. Ang panginak lang araw. Wanaw adamanen planom apapanan. Sa dino ko matipapanangay, kitarabein. Anya ngay tamaw. Ang mga adamanen nagtulagan nyo kini kapitan. Awan titulagan may kaniparinteng. Alaki din. Umunakan na maturaw. Sigay, umunaak nga rudan. Sumarunukan to Di ka agpuy-puyat, tanay. Mapan ka ijay bangkag intun biga. Win ka day. Naimbagla ngay. Napanay nito yang kau iti silid may. Agay aya magmanay iti pinaltugan iti silpon kau. Ay, badong, agring kan. Alas 8 iti agsapa. Urasan tapno mapanta ijay bangkag ta. Ay na. Makaturturo ka palay, tuyang. Sino ngay ngarod ti kadwak amapan? Ay, diyan ngarod ka ba ilang timapan? Napuyatan na. Anya ngay tinakapuyatam. Kuha nga may. Sana ka makaturog idirabe. Isuan napuyatan na. Ayawanan ti ado arasaw. Ala, tumakder kan dita, tagsaganakan. Ni tuyang may. Nito yan, mate. Alakit dain, tumakder kan tapno damal pasta. Apay nga. Awan mo't tinapos ko la jacket ko anang ibulsak iti touchscreen na cellphone ka. Na. Pagiraman na giti badok asaan analabaan. Awan mo't dito nakaikargaan na. Ay, anya ti sapsap pula, badaw. Nangikargaam ka na giti badok asaan pa analabaan. Ingkarga kun ijay batya. Anya? Nay, apaya kasta ti reaksyon mo. Di ka agyaman talabaak dagiti badong. Ay, sus. Hawanin na. Nadadalin ti cellphone ka. Apay nga, di ka matagtagarain. Kunak matking ka, di mo bibiyangan dagiti badok. Apay, adda ilimlimod mo kanyak, badaw. Ha? Ay, kuha nga, mate. Awan, mate. Ditakan. Tasya akong timangilaba ka nagitimuran ka. Ay, naimbaglae ngay. Tasan akinargaan ni tuyang itidanom na ito'y batya. Ay, nadadail ko man na ito silpaw. Badaw! Sa di numanin tayan maaw. Adak dito'y silidta. Apay aya. Kunak man no si katimangilaba ka dagiti badaw. Apay nga da ka manin dita silid ta. Anya tar aramidom dita. Ay, sus. Paumayan ni tuyang ko iti silid may. Ay. Anya day ta ilumlumeng mo dita pandag tipungan mo, Ha? Adaya may. Ay, aglisi ka man dita. Awan gaya ma. Ay, tuyang. Nuim bagang awan. Awan. Di mo ka din ipilit. Anda nga rod nakita. Anya day tay. Ha? Ay, kwa. Kano pa'y anadan ka iti cellphone at touchscreen? Ay, mo to yung cellphone ka. Di nakadipagpungtutay. Apay anakaring kapay laang kat alas 10 iti rabi ay. Mabit lang ang tuyang. Agliwal 35 account. Anya! Di mo ibaga ang mobile games mananday ta. Aday ta. Dandanain. Sige. Agawam tito maray. Badaw mangmangag nakaday Aday ta.
Level 35 mo't langin. Next level man na. Badong! Apay ayang agpukpukaw ka. Kitrabing. Kasano ajak agpukaw? Kat kaslaawan mo't mangmangagmaw. Saan na kami na-disturbo na? Tapno malpas ko adagos na ito'y level 35. Di mo ka didadaulan di konsentrasyon ka. Ay no, badong! Naimbag kumamot no adda swildom iti dayta mobile games. Tapno adda maigatang iti kanunta. Anyat gatanga, marituyang. Sanak agumatang maray. Anya nga rod ngay. Addala umay ko ibagaken ka. Anyat ibagam. No umay man aglud ni badong, di mo luludan. Uray adda pagbayad na, ibagam ana ibawswan. Apay ngay. Naadik nga minon iti mobile games. Isaw ti pagpuypuyatan na, sanan nga trabaho. Ay una yan, ni kabadong. Nagungatak, ibaga na anak kong ungatak. Tilaang mat pagimbagan na kiti pampanunutag. Ay, unay matan. Uray siyak Makapungtot no kasta ti kabalay kaw. Delikado ti kanayon nga agpuyat. Nang runa no cellphone ti kasangsangaw. Iso ti pakalaan iti sakit. Uwan nga rod maray. Tibilin ko di mo luludan ni badong no umay agpalawd. Wen, di ka madanagan. Kasla ni tata badong ti masabat ta, Che. Isungag pa isaw. Silpon sa mo tigam na. Sige, basit lang. Mabak kumidagi ti kalabang kaw. Ha? Dita. Asin na gain. Kasla agbala ni tata badong, Che. Sasaungag may maysa. Kasi ni tata ba daw? Wan nga rod, Che. Ay, sa road soda man no papanan na. Sa dino ti papanam, tata ba daw? 57! Level 57 lang! Kunakait! Apay ti ko alam dyan makaalas. Nalayingak, lumay papan ka na giti abanag! Limabas mo ilatan. Kasla di na ka nangag, Che. Kasano ko mamangag na? Kat nakakonsentrate matiti cellphone na. Sika mati masabat ko iti dalan para. Papanaw. Yes! Nakapasak malain! Level 61 mo tayo! Kaslawan ng good na. Pare ba daw? Parintay? Si kami jayam. Kasla di mo mang mangagtibagbagak. Nakakonsentrate ka nga agi-games iti cellphone mo. Ay, pasensya ka na, paray. Naadikan sa amutan iti mobile games. Basit lang, paray. Kita, ang mga ano dahi ta basit, dumakal. Di mo ipalubos aday ta cellphone ti bang control kan ka. Narigat ti maadik iti mobile games para. Anyat gatangam kabadaw. Ada pa'y load mo, maray. Ay kwa, naibusan. Oray 10 pesos lang. Awanan, naibus di kalman. Saan ko nga utangan, maray? Bayadak iti cash. Daytoy, tinambar ka. Ludamon, maray. Ada mo 13 pesos ka. Bayadak ka. Regular time, tilod mo, maray. Naibus nga rudan. Uray piso awanan. Kanong nga maadan ka itilod, maray? Jak pa amo. Kasano ngayon, daytoy? Sa paisi ka lang, taglulob dito barangay tayo. Uwanin na. Kapilitan na mapanak ijay ilay. Tapno makapagluda. Anya ti araramidem dito balay, nanatuyang. Ang mga no dito'y tinagturungan ni Tatam Abadaw, kwaraw. Ay, saan na ditaoy? Ijay tersina ni kagawad kwa nang tinakakitaken kwa na. Ay sige nga raw. Ang mga no adda ijay. Mabit man lang. Nagdaman ibagak na natuyang. Anya. Kung amin, nang rugi dinada ni Tata Badong iti touchscreen na cellphone, dakal tinagbaliwan na. Saan pa yun na maki-istorya kanyak no masabat ka? Ay, day tangarod ti parikot ka, kwaraw. Naadik ni Tatam Abadong iti mobile games. Kanayon amapuyatan, maladaw pa yun ti panangan na. Kung kaslaki mutaw. Awan tumot dengdenggan na asaw. Ala, magbagan nyo lata. Nariga tayo no malawanan ni Tata Badong.
Nay, si kamot ti masabat ka, kusay, sa dino tinagkapam. Di taman tersina ni kagawad ko anang nanatuyang. Ay, di mata nga iti mantika. Nakitam ni tatam abadaw, ijay tersina ni Marikwanang. Kito nagpaili. Ah, nagpailay? Uy, nana. Mapan ka mo agpalod. Naibos kami tilod ni kagawad ko anang. Apay, saan na nagpakada-kada kayo? Saan? Naimbag ko man imbaga ng agpailay. Taiso kong malatang arudin ti agpalingkay. Sumangpet tulang takitaan na. Ha? Tuyang! Lukat ang mantiri daw. Tuyang! Mabit lang! Makauray ka mata. Agawa ma, tanay. Naglamag dito irwar. Ha? Asino nga mintinang ibaga nga agpakarabi ka? Ah, Nagistambayak ijay ili Tanapigpig sa gayam ti signal ijay. Kita am nay. Level 100 account. di oray man ka level 1,000 ka. Mabalin ayang nga isukat taday ta iti kanan ta. Ha? Makaumakan! Sakit ti ulo lang ti ipapay mo kanyak! Ay no! Ha? Ay, paunagan nakpaimot Sakbaya sirmunan nak. Ay, nakababain ka na kiti karuba. Day taramid mau tinakababain! Agasam ta nagpaili kagayam para laang iti mobile games! Awan may tinaluto ngayon na pwede ti kaldira o tuyang. Saan ka kanya naglutaw? Nagluto tarupam! Awanan ti mailutaw! Uray kamutila kuma! Inmutang ka kumaijay tersina ni Marikwanang Utang tisang kay bagam! Ate dugan tilistaan tayo tersina ni Marikwanang! Uy, no saan? Napan ka kuma nagbulod ka ni Parinteng. Day, mabainak! No kayat mo timangan, sikat ti mapan agbulod iti bagas! Di ka lang mabaeng! Ha? Adat aramidem dito yung balay katrabiin paray. Umayak man bumulod iti bagasyo, pare. Anya? Nayunang mo tinay tinatang, no adda. No paglud adda. Ang no pang bagas awan. Na. Pinagplitik nga minti kakaiso na akwartak, pare. Ay, pasensya kan. Awan may pabulod ko ang bagas. Uray may sata sa laing, pare. Ta ilugaw mi man. Makapawan ganas ti tumulong kada kayo. Heh, imbes ngagtrabaho ka iti bangkagyo, tapno rumang ay mati kasasado ka ni Marituyang. Tagsilsil pa, ti pagpagrunam. Ay, masyan ka kadikada kami, Ay, pare. uraan niya't ibagbagam awan may pabulod ko. Ha? Heh, in budgetan ni Banang iti bagas, dilata kan nateng. Abas tumiday ta, aginggat makaawin. Ay na, hapay ngay. Kasla maululawa mo tuyang. Ingka kidi ag cellphone! Di oray man agmalmala magpatpat nagkang ag cellphone! Ay, saan kumamit akasta? Tuyang. Aw, abto iti cellphone mo! Sige, ag cellphone ka pa! Ay, pangasim, tuyang. Tulungan nak. Diyak maanusan ti sakit ti ulog. Anay ka, anay. Ay, ikarek. Ilako kunday to'y tat iskring ka wa cellphone. Ay na, tatabadong! Agbalbaliw ka ngaminan! Saan adakas ti agay-ayam iti mobile games? Ngam saan kumaaday ta ti pangpangrunam? Laglagi pam at inalabas a panagay-ayam. Kat mangitunda iti sakit. Ken saan apagkinaawatan iti pagtangan. Hala sigay! Diton! Tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangay. Kapitan Inteng! Anya ti umay mo ibaga.
Mabalin ka diya, bumulo di ti martilyo yo, kapitan. John? Tarimaan ako madyan nadadala ri daw, may. Ay, pabuludan ka, ngamjadaan. Ha? Ay, daytoy, day. Nay, aglat-lati mo't launa, hindi ta martilyo yo, kapitan. Mabalin? Agrup-rupa mo't na martilyo. Amang ano matitan wakpay dita. Na, kunak man norida ti pangusarap. Apay ko maamati tano ka. Ha? Ano di mo kayat? Saan laeng? Ano sam ta agaramat iti bato? Gayam kagawad, anyatar aramidem dito'y balay. Ay, kwa. Dumawat ako maitibunga ti manggayo, kapitan. Manin? Mabalain. Ay saan? Jak ipadpadawat ti bunga ti manggamay. Apay ngay kat ko naman ni Mariba nang umayak laang mga ala. Tasayang kanumot lang, tamatintinag. Baya mamatin nag-itipo na, taabuno na mitlaang. Ay unay kan, kapitan. Di ka magpadawatan. Basit laang matalaan. Hindi mo ipilit. Agawid ka, no awanan ibagam. Ay, sayang dagiti matintinag, kapitan. Ipadawat mo latta ko man kanya. Basta, jak ipadawat. Ada kwartap, ultimo mangga, dawatin pala. Kanya ti masapul mo pare ba daw? May kamay dito'y balay ka rabi. Kwa. Kuha nga. Gawa ang tabi siya. Mabalin ka diti bumulod iti bagasyo paray. Manay. Ay, huwag ko mapare. Awan nga minan ti isa ang may kanituyang kap. Ay, naruam kayon. Agtrabaho kayo ngamin Sa nabali at asukatan mi mutlaang paray. Naira na ngamin na naibos kay tila ko ni Mari Kuanan. Sa nabali tasukatan mi mutlaang adagos paray. No nalaka na kay apabuludan ni Banang. No siya, saan? Anya ti kayat mo sa wine paray. Ay agawid kan. Jak agi pabulod. Disturbo ka iti trabaho. Dakaon, tuya. Ayan di bagas abinulod mo ken ni kapitan. Ay, awan tinabulod ko, tuya. Anya, Awan to mga min ni Mari Banang. Ni pare inteng tinakasarita. Kat makaungit pa'y kanyak. Ay na, nagsakit tinakam ko kadagita nga ibagbagana. ket imbagam kumaasukatan tamot laeng Kutimbagak, mate. Awan, sana pulos anang tay. Anya ngay ti kanunta, sapay rabi ay. Anya nga tanong padasan tati bumulod kin kwaraw. Kano per kilo laeng matigat-gatangan na bagas na. Kit padasan talaang mit Sana bali tadayo mit anan-anos ni kwaraw ngam ni angkel na. Sigay, ingka nga rod padasan, uray basit laeng. Muntoy nga ro taplas laik, tamapanak. Apay ngay may kayo dito balay ka, o katrabi ay tata ba daw? Bumulod ako matibagas mo, kwaraw. Naibusan tibagas mi kun ni Nana Matuyang. Ay, sapay nagbasit lang ang tinabati abagas ka. Ijay balay daang kalinteng. Napanak itay, ngam saan nakapinabuludan. Ada ka diti maipabulod mo, kwaraw. Uray basit laing. Sukatan mi mutlaing, intun bigat. Sige, pabuludan kayo, ng basit lang. Okay nga raw, kwaraw. Tinapatag, kat ada ti maisaang mita arabe. Sana balay, sukatan mi mutla adagaw. Maray, adda ka din lakom abagas. Addan Gumatang kami man nga raw, iti half kaban. Umay to alaan ni badong ko intun madamdama. Tasukatan mi ti bagas abinulod mi kinikwaraw. Lokasta, saan ni kapitan tinagbuludan niyaw? Saan maray? Di namot pinabuludan ni badong. Pinagsasawan na paikit di Oray siyak maray. Idi na minsan ngal daw. Napanak di mawat itibo nga timanggada. Tako naman ni Mariba nga mga laklat ta. Angam, di nakit inikana ni kapitan. Nay, apay ngay kat nagado ti bunga di manggada. Di namad nga rod kaya tagpadawat. Sayang matintin nagdalaeng. Okay lang ka no, nga oray matinag. Tagbalinto mo lang nga abono na. Ay, na yun ay tapanunot ni kapitan. Ay, nalabos nga rod mare. Isama ni po dita. Jak mapmapanijayan. Urayak langan nga gawid ni Mari Banang. Mahayak manang kail. Si Kamandan.
Anat aramidam dito'y balay, kwaraw. Umayak ko mamakibuyang gangil. Sa nabali tawan mo't niyan tibanang amang usar ititiri yaw. Ay, saan? Saan na mabalintag? Buya-buya ititibi dito'y. Apay nga yang gangil. Apay. Si kaaya tagbaybayan iti kuryente mi. Ha? Nunian titiadda dito'y balay. Uri agmalmalumak agbuya ititibay. Okay lang. Di mo man ipilit. Ta saan asyak ni Antim Abanang? Nagimot kayo umutang. Da, Makibuyak lang, mate. ay, kas kinunak anya. Saan asya ka tagbaybayan iti kuryentay? Kan ba isa? Ang mga no, ibusang man ng tikapi, iti termos. Nagawid ak manlangan. Ngam ipulong kanta ko ni Antibanang. Check, intag buya iti TV itayan niyang kalmaw. Sana na mabalay. Ni, apay ngay. Napanak kita ngam sana kayat ni Uncle ngagbuya tayo ititibay. Apay ngay. Kat sigud mo't nga agmalmalam ta nga agbuy-buya iti tunggal sa badaw. Una, no adan ni Antay. Ay? Awan pa nga ni Auntie kahit. Hmm? No ni Auntie tiyaday di balay. Libre pati merinda. Sa dino nga minti na panan ni nanabanang aya. Kano nga agsublay, check. Nagawid pa ilay di lugar da. Tas simangpot ka no di kabagyan da. Naggapoy di abroad. Jak mo no kano ngagsublay. Saan nga ron ta makabuya na? Ay, sana talaga. Urayan talangan ngagsubli ni Antibanang. Anyat gatangan yok. Saan kami agumatang kagawad? Umay kam lagi standby dito iti sinan. Sabado magayam ita. Saan kayo kading agbuya iti TV di balay dangkal mo, kwaraw? Iparit nanti agbuya iti TV dyan. Anya, kasigod mo ta makibuy-buya kayo. Jak man amoy ti day dyan angkel ka. Awan lang ni Antibanang kat imimot matain. Auray siya, inimutan nakmut iday. Agdaw-dawat akiti manggang sana nang tag. Ay wey, malagip ka. Hindi bumulbulo dakmet iti aradaw, di na kayat. Kunaklaki din no siyakla ang ti pinagsasawan na kanimimutan na. Uray da kayo magaya. Maray, gumatangak man iti assign. Day talaang. Wen, maray. Mabit lang nga raw. Ayun gayam maray. Dakusip mo't kan kwarog tinakitak anag ka po dito'y tersinam itay. Wen, isuda mare. Sa dino nga iti papananda. Ije balay da kusip ka no mare. Itaman pa'y asaan da nakibuya iti TV da kapitan kat Sabado mo't ita. Iparit ka no ni kapitan. Ay una yun da a kapitan. Pagsasawan na mo't amin yung dagiti karuban na. Wen nga rod Asino nga iti mangtulong kan kwa na. No bilang laeng. Nang runa no awan ni Maribanang ije balay da. Nagwara sa dito'y barangay tayaw. Tidakas nga ramid ni Parinteng, tuya. Ay, wan nga raw ba daw. Uray iti tirsina ni Marikwanang. Daita ti pagsasaritaan dagiti customer na. Agan-an na dahi ta Parinteng. Kasino nga iti mayat at tumulong kinkwana. No apahin namin ti karuban na. Panagkuna na siguro akit di nakasapulan ti tulong tayo. Amuna ya. Saan lang nga may sa ti aldaw, tuyang. Dumting tumit ti panawain at itulong tayaw ti kasapulan ni Parinteng. Apay adi ka umunag dita barangay haul. Nakakandado mo, Chip. Anya? Nukas na. Awan pa'y ni Uncle Kao. Ay, awan pa'y. Kat no alas 9 ni ti agsapa. Awan text na kan ka, Chip. Awan mait. Kun nakasaramot ti balay day ti 5 basak. Kunak no adan dito yung barangay haul. Wano na pa ni Jacintraw. Nawan mo tinadakdakamat na kanya. Sa paada ipapirma ka papilis. Umayak man agtambay dito'y tirsina Marikwanang. Sige lang, awan parikot mare. Ay, thank you maray. Nangag mo ka din ti damag, marituyan. Anya adamag. Mapukpukaw ka naman ni kapitan. Ha? Ni kapitan? Mapukpukaw? Wen, saan ka no nag-report dita barangay hall iti duangal daw. Kan nakasara ka no ti tawad Amangan mo't no nagpasintraw.
Ay, Diyak mo amare. Awam mo't limabas dito tersenak. Oh no. Ay sus, amangan og saksakit met maray. No saan ang nagpasintraw? Kano awan ijay barangay haul. Amangan no adala ang ijay balayda. Badaong! Hoy, Badaong! Agriing ka! Badaong! Ay, ayunay kami tintuyan. Apeya! Ingka man kitaan ni Kapitano at ijay balayda. Amangan kit din no adda dakas anak pasamakan ko ana. Apaya na ibagam tikas ta. Katno duwang aldahon asaan ang nag-report ijay barangay haul. Ang mga no nagpasintro Saan ka numot alimabas ijay ayan ni Marikwanang? Wano ang mga no napanadya bangkag da. Di nakita ko malimabas di tao. Ay na, tumakder ka kididitan tayong kakitaan. Sa bali nga may tagparparik na kanya. Mala, mapantado tuyan. Diyak mo't kaya tasyak lang timapat. At datan, dito balay da parinteng, tuyan. Ngam nakasira, matitawad Ngam saan mo't nakakandado, tiridaw da. Kaya't asawan da ita. At dalaang ni parinteng, iti unag di balay da. Kita ma. At dapat iti chinilas na dito ruwal. Ala, agtuktuk ka. Parinteng! Adda ka didita. Pare! Siyak na ito'y. Ni kumpare mabadong. Ada at dito unag. Umunig kayo. Nangag mo na jay ito yan. Sige, umunag ta ka na. Itikas jay atuno ti busis na. Madlaw nga datirik-rik na na. Tuya. Mala, umunag ta nga raw din. Nakaidda ka lang magditadatar paray. Sana ka makabangon. Anya nga mintin na pasamak aya paray. Nagnaga kiti muli kiti mangga. Anya. Ayunay kan paray. Nagtiks ka kumamot akada kamay. Di mimut amo akastoy gaya mo di kasasaan mo pare. Sana ka makagaraw. Naimbaglangan. Tanaba ilakpati mo nagdito balay. Kalpasan ti panakatnag ko. Tuyang! Awagam di kwaraw, tay tulod tayo di parente ka di ospital. Ang mga nuad dati fracture na. Iso asa na makabangaw. Sa pinagnato na ito'y punti mangga dito'y arubayan na. Well, sige. Tawagak mo't lang ni Maribanang. Ta ipakaamukan ko na ti kasasad ni Kapitan. Agyaman na kada kayo. Pare badang marituyan. Doon kaya napan balay. Kaya mga dunataya ko. Awan na nyaman na pare. Magpaimbaghan. Tapno, agjajaming tayo manay. Agyaman nakmat kada kayo. Kwaraw, kan usay. Tayo tulundak dito ospital. Awan tiyan nyaman na, Kapitan. Unang pa yung sumanggal. Uresi ka kagawad ko nang. Thank you iti prutas ngintid mau. Basit abanag, Kapitan. Ala, agpaimbag ka. Ay, umayon ni Maribanang. Nagdardaras ang nagbiyahe tamadanagan unay. Agyaman nakmanin unay kada kaya. Ay, Kapitan. Saan mo nga ipaidam titulong mo kadagiti kaarubam? Tainton si katag kasapunan, si dadaan damat at tumulong ken ka. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toing estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng.
Rugyan tayong desisyon tayo. Aguray pa'y kapitan. Apay ngay, ada ka di absent? Kumplito tayo sa time. Aglako akpay. Hindi ilakom. Bagas. Asino kada kayaw, ti agorder iti bagas. Aglaklako ak. Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanyak. Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito yung barangay hall. Damagam tuman kadagiti tanod mo. No asino kadakwada ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damaga katakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no si kata agorder. Hoy, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan yo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmet lamaran-ranaanan ni Kapitan alumabas dito'y balay. Ket urayam Agurder nga ta itilakok abagas. Agorder apay kidi na saan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawad. Pagurder pa'y ni Kapitan. At dakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agboy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito balay, mapankalangan ni balay da. Ayun anya. May mayat pa ya, tapno makasarita may tinasayaat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, Maray. Ay, kasangsangput ko ngamin. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay, kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mo't ni Marikwanang. Wen, Maray. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't amin. Anya mo't ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpaymag. Da kayo man laengan tilakwak kwaraw. Anya tila ko mayan natuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mga lakayaw. Ha? Anya kano tila ko ni Nana Tuyang, Chip? Bagas ka na, mangalakan, utang. Kitno ala tayo laki ni kagawad ko anang, 1 month to pay. Uray da kayaw, linakwan na. Wang Nana Tuyang. Ay, Apay nga gungat ka ngay. lakwan na matlamin. Ha? Maruruda. Bayam, si kanto ti pangalan minton maminsan. Sige nga raw. No 1 month to pay kin ni Marikwanang. 2 months to pay kanya. Ha? Ibusan mi pay aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka Nana Tuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anya matan ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpailaan mo. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namgit di Ay, Makitkita ko nga agapa dagiti dua. Marikriknak anakaro agulo da itawi. Agbuya ta, no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kung no makatuya nga. Narigat yag panunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangag. Talaga gumurgurakin ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwana ngay. Apay agumura kanyak. Ti pa naglaklakom ka no iti bagas. Basol ka pati dayta. Kat agneg-negosyo ak nga road. Ay, kumkumpetensya ka no may. Jak kumkompetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, agapa kayon samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinungutan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang, di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. iunay ka muting.
Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka! Hapay ayan nakaungungit ka. Ha? Kasanaw? Kompetensya anak matgayam ni Marikwanang. Itapay nga rod ang napudot ti ulom nga ay. Awanan malakwak talinakwan na aming idan. Anya, kay kasano nga rodin nga ay. Agluto ka iti kanam. Marurudak. Ha? Agkumare kami ti kunak. Ngam kompetensya anak magayam. Ay, yan na problema, kwarag. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka mga tata. Baring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni tuyang ka. Anda siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya ka no ni Marikwana. Ay, kunak no sana na di makalday tanga isyaw. Uray siya nga rod kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga rod outside da kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, jak kayat nga da kaapa ni tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas ni Titersenak na tuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Mare. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to nanawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man na sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan, anasaya at makiapa? Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan, anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta kamat ati magnasi ka ba daw? Anyaki din tapati panagnak. Pagpupudutan. Amumutin tila kaya magnakayang. Nasaya at may tagur uray dita paradaan day takwanang. Ay, santan nga aguray dita. Tapay, Adda dita, si kalaban mo. ay sa anak amabutang. Iso amapanta dita. Ay, ito yan. Dito yung kalatan Agbuya ka ba daw? Anya teramidem aya. Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan. Marikwanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat ko. Ha? Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ito yan. Kababain da ito nga aramidem. Ay Gusto na pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidem ko nakik. Talaga mga wan babay inday tang asawam. Kasta, pungutin kang rudan. Anay ka to yan. Siyang itibong pungutimon. Apay ngay! Wana, ta nakalisiak. Ay, pasalsalikan tumang ngamin si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Ganda ni nagpinungot na kagawad ko anang kananatuyang angkal. Ay, tapay. Naimbag tada ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot dananatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga agapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta solbaran da ita aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Ay, nasaya ti panaggagayam da. Hanggang naperdila ang gapo iti bagas. Ay, Nga raw. Mga Ay, taro na. din angkal. Awan ganas ko ang mga tawan si daan. Agpada ta angkal. Awan mo't lang sida kadya balay ikaw. Iso ngay mayak dito yung balayaw. Ta dito yung kumamangan. Ay, awan mo't nga rod di antem nga agluto iti si daan. Ay, problema talaga ti sidanan niya. Ewan nga, ha? Ay, ada na panunod ka. Anya day tanggal. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyan. Ha? Ay, wanan niya. Wala, tapos andan nga agapakan ni kagawad ko nang. Wala. Ibagam day ta kininana to yang. Ay, awan lat ka pare. Naungat lat ta ni tuyang ka.
Iso nga ron api na ayaban ka tapno ibagakan ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon paray. Yara saas ko paray. Ay, bagamlatan na paray. Hey, yara saas ko. Mala, iyarasaas mo nga ro day. Ako ka, amangan no da sa bali ang makangag kat kopyain da. Kasto ti aramidan, paray. Apay nga katawa ka? Ay, mayat gamit paray. Mayat! Mayat day ka, ngayon iyarasaas mo. Ay, kagaram ibagakan ito yan. Wan paray! Numakit-kitak day kaya ako anang agborborak ti dara. Hey, saan ka ka di nga umanong ito yan? Ay, dinaklabdan nga agungat badaw. Aday bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumari makuana. Anya manan day ta. Aglako ka langay ni tisidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kat di na imas mo't ti ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kit nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingak mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilaing ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner, ti napay. Sana ya, asidain. Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ka. Umadaw ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangin tantaon, ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango sa taon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rugyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Marituyang Mare. Ay kahit nasaya at mata, no di nakan kuskosilapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak mat apaan kat, basta di nakapaan. Wen Day. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari badong. Ay, jak man amu Mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapandita sangwanan ti balayda. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga adda-aga apa. Saan mat siguro nga agap-apat aribungbungan da? Nay, niinting day jay Nagturong iti ayan da pari badong. Sakpay mo ta! Apay nga iso ti inununam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumaro daw. Riri ka rira, Chep. Mabisinak nga rudan. Hey! Inayat ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kanituyang ka. Nagimas di lako na. Ay, sinurot mo talaga ti bagak paray. Ay kitwin na paray. Talaga mayat paray. Maray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si kamagaya Marituyang. Itaman pa'y nga imay kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangan, maray. Kat, saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hey, adaw ti kasapulak abagas, maray. Tagbirok dagiti customer may iti inapaw. Ay, katuwin Amare. Adaw tilako kabagas. Kat, gumatangak mga rodan itilako. Ay, kituan amaray. Umay kalat ta gumatang. Sige, gumata man. Ay, kadaman ibagak maray. Ibagam lata Umayak tuman met aglako iti barangay, ho? Ay, kat umay kalata, Mare. Ipakadam to akin ni kapitan. Wen, syakti makaamo. Huwag yan tayong timiting tayo. Tadag tayo aminayin. Wana, kapitan. Ngam, adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na data kagawan? Umay ka naglako ni Marituyang itisidaan. No, mabalain. Ay, kat, umay lata. Marituyang, umay kan. Na. Ada magayang bita. Kapitan! Umay kayo lakwan. Wala. Gumata man. Anya ngay. Saan kayo nga agap-apa ka ni kagawad ko, anak?
Saanon, Kapitan? Agtintinulong kami, kapitan. Nasayat day ta. Wen, Kapitan, saan kami nga agkinkin nung pitensya? Ay nakwanang kan na natoyang. Ang kompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ti panaglangin nyo nga agkumare. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.